Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, nagong mga pagariami, mga babayami. Ay niya pag-usinta no sa mapuntok na subandingan o ino kapakay absuratan sa mga ayat wallah, nagong mga hadith o nabi, anta ka mga tasbih, ang mga ingaran wallah, sa mga jewelry, alagid o mga salay, nagong mga sising, anta ka di kapakay. Aya simbaganan ang mapuntok mga luksami na mga pagariami na upama ka aya isurat si ko jewelry lagi do salay anta ka sising na mga barahala mga piyagtaw-taw nagyuto idi ka pakay okay na upman ka aya isuraton inggaangon na mga ayat wallah o di na hadith o nabi anta ka tasbih wallah o di na ingaran wallah na dadin abanyan karata mga luksami mga pagariami. Tunay sabab na kay mismo susabaad ko mga nabi na miaaloy sa kitab aso mga sisingiran mismo na kisusuratan niran sa mga ayat wallah o di na mga ingaran wallah. Lagid mambuto o mga sahaba aso sabaad kiran na miaaloy sa kitab aso mga sisingiran na kisusuratan niran sa mga ayat wallah o di na mga ingaran wallah. Lagid mambuto usabaad kung patay ma'am aginan mga tao apya nga babantugan si saging kaya dunia na sumanga sisingiran na adam mambu ang mga surat yan ang mga ingaran wallah o di na mga ayat wallah. Sa aya pinaka mabagar adalil mialoy sa kitab agusi kung mga hadith na sudin mismo sunabitan wa pangulo tanu aladiwan aprawatan tanu aginan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mismo sa kanyan na susisingyan na ad na migagaangon ayat wallah kunay mialoy sa hadith amigagaang ni susulat ko sising o Rasulullah Muhammadun Rasulullah naging ka na Muhammadun Rasulullah na siyanan sa ayat sa Quran si sa suratul Fatah no pa makamarata na di na nanggulaw laan o Nabi sallallahu alaihi wasallam iba niyan surati sa ayat wallah aging kutwa sisingyan lagid mambuto o Nabiullah Sulaiman so Nabiullah Sulaiman na mialoy si ko kitab ayatay talian al-Khasa'isul Kubra na aya kinidaptarian ko kitab al-Khasa'isul Kubra na aya misusurat o sising o Nabiullah Sulaiman na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lagid mambuto o Nabiullah Musa aso Nabiullah Musa na mialoy mismo si saging kaya kitab aya mambu misusurat saging kutwa sisingyan na likulli ajaling kitab ayatay talagang kaya kitab na Nuzhatul Majalis na mialoy saya aya migagaang misusurat si kusising o Nabiullah Musa alaihi salam na likulli ajaling kitab na padanan sa ayat wallahu subhanahu wa ta'ala na lagid mambu upat a khalifa supat a khalifa na ayam mialoy lagid Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu na aya migagaang si kusisingyan asuratian na ni'mal qadiru Allah mialoyan ko kitab ad-Dibaj aya maan naging kutwa isusuratian kusisingyan na aya titu-titu andudun aging kutwa gaas pagagaga naginan subhanallah lagin mabuto ab Umar radhiyallahu anhu na aya mambu isusuratian kusisingyan na hadithu nabi kafa bil mauti wa'idha na hadithanan o Rasulullah aya maana aging kana na isusurat yanon hadith o nabi na kiyatangkaan asukapatay na pagkabagay lisun wasiyat huway lagid mabuto Uthman sa Uthman na aya migagaang si kusisingyan na amana Uthmanu billahi al-azim ay mano to na paparati ano Uthman so Allah subhanahu wa ta'ala nialoyanan ko kitab ad-Dibaj huway lagid mabuto Ali so Ali radhiyallahu anhu na aya mambu ang misusurat ko sisingyan na ni'mal qadiru lillah ni'mal qadiru Allah aya titu apakagaga naginan so Allah nialoyanan ko kitab Ghidha'ul Albab Syarh Manzumatil Adab lagid mambuto Imam Malik so Imam Malik naginan so isa ko patay imam na aya mambu mialoy si saging kaya kitab
ami gagaang ami susurat ko sisingyan na hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Napadanan sa ayat o Quran. Oy, no pa makadiga pa kay na dinutong gulaw la ano Imam Malik. Lagid mabuto o Imam Shafi'i aginan so Imam Tanu na aya mi gagaang si ko sisingyan na Allahu fiqatu Muhammadin ibni Idris. Ay maana aging kutwa igagaang isusurato Imam Shafi'i si kusisingyan na suwalla na aya panariga o Imam Shafi'i. Suwalla na aya panariga aya sasarigan o Imam Shafi'i. Na sa mananan mga luksami mga pagariami na miyatantor kanu amis muso mga nabi, na gusto mga sahaba, na gusto manan na mga imam, ang makala mga ulama, na dayran din pakarataa, aging ka na nakapsulati sa mga ayat wallah, o di na mga ingaran wallahu ta'ala, si kung mga jewelry, na upamaka marataanan, na diran ng gulaulaan, aging ka aya kapsulatiran sa mga ayat wallah, na mga ingaran wallah, si kung mga sisingiran, na lagin mabuanan o salay, ay so salay, na padanan sa jewelry na da akarata akapsuratiron sa mga ayat wallah o di na mga ingaran wallahu ta'ala kag yutudin iisa anta pro para mananian na sala-sala si saging kuto ayat kay nga pinuto miapili agito inidaptar kaon sabab sa gyung utakap kebabayain ka si saging kuto ayat wallahu ta'ala miapili ka ini surat kaon lagi do pa mo ayatul kursi kagiti ini surat ka si kusalain ka piyamasang ka kagiti piyakigang kaon na deden akarata iyan kami aloy tanud na mga dalilian huway na benda miya katiyo ko perkanoya mga luksami mga pagariami aging ka iya mapuntok ami pamagusay tano sa bala-balasang kanu wallahu ta'ala sa kiatan dangin ron sa mapia pamamakinigan nagukiyang muntay niyo saya salamus kanu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pakay siya usabaad na ino mga day kapakay a ipsulid si kusiar aging kutwa salay o di na sising aad na ingaranon wallah anta kaad na ayatun wallah na aya sumbaganan mga luksami nagong mga pagariami na asar ka kasasapangan aging kutwa sising ka o di na salayin ka kaguni ko suldi ka kusiar na ini suldi ka aging kutwa salayin ka kunditar na ka na sabab sa aging kutwa kedalongiron aging kutwa ditar na ka sararag na miya pakaid na misulod si kusiar lagin mabuto si singka na asar kaya mananian na deep kayle aging kutwa ayat o di na ingaranon wallahu ta'ala misusuraton ka biulsan ka na ded na buto karata kaya lagi danan na lagi mga ayat wallah mapapadalam ko mga pusutano kami lang agit tano oy na di ba pagkasultano sa mananian na siar minsan pat mitutalon tano aging kutwa ayat wallah milalangag tano na ded na boto karata kay sabab sa aging kutwa ayat wallahu ta'ala ang milalangag tano na mapapagna kadikaylay kay sabab sa si matatago sa mananian na puso tano na lagin mambunan o mga ayat wallah o di na mga ingaran wallahu ta'ala ang misusurat ko mga jewelry salay anta kasising na asar kapteguon kapasyapangan sanditar na dead na karata akap kisuldian si kusiar lagi do pa mga tuilit sambutaman wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.